Usa sa mga main nga tulay sa Cagayan de Oro City nga JR Borja Bridge nakitaan og crack human ang sagunson nga kusog nga linog nga nasinati sa Mindanao. DPWH Region 10 gisuta gilayon ang maong tulay. Ani ang report. Human nga nitayog ang magnitude 7.4 nga linog sa hinatuan Surigao del Sur ug sagunsong aftershocks niadtong weekend. Adlawng Domingo nakitaan og pagliki ang usa sa mga main nga tulay sa Cagayan de Oro City, ang JR Borja Bridge. Busa, gilayong gisuta sa mga personahe sa Department of Public Works and Highways Region 10, City Disaster Risk Reduction Management Department o CDRRMD, uban ang Office of the Civil Defense o OCD-10 ang tulay. Sa assessment sa DPWH, ilang nakita ang minor cracks o isolated cracks lamang kini. Ang liki wala makaapekto sa kinatibuk-ang tulay, inay sidewalk lamang ang apektado. Wala na sab nanginahanglan nga sirad-an ang maong tulay. Ang reason gyud diha Sir Sai is nag-keep off ang concrete sa sidewalk diha sa dapit sa expansion joint kay walay gap. Minimum rag nagbangga ang duha ka semento na ay pressure mo na nag-crack siya. Adlang Lunes, gibalikan sa mga personal sa DPWH ang maong tulay alang sa mas makuti nga pagsusi. Ilang nakitang solusyon sa crack ang pagbutang og cement epoxy aron malikayan ang posibleng pagkatay sa mong liki. Sa karon Sir Sai, ang cement epoxy gina-schedule pa karon nga week pero as to the exact date wala pa Sir Sai kay mag-meeting pa ang atong buhatan regarding ana kung kano sa siya butangan. Karon magpadayon nga maagian ang mong tulay tungod lig-on gyapon kini sigon sa DPWH. Ang atong reminder lang sa publiko, lalo na diri sa syudad sa Cagayan de Oro, nga dili lang mahadlok sa pag-agi diya sa JR Borja Bridge kay basi nag-overthink ta nga tungod sa naa siya crack is anytime mahugno na siya. So i-assure lang namo nga dili kay sa karon kanang crack sa sidewalk is dili na makaapekto sa structural integrity sa JR Borja Bridge. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.